ato ang tukion kung tinuod nga safe and clean ang Davao City. Ato apod sayron ang kalambuan sa Coastal Road, kuyog na ang Bocana Bridge. Wow, grabe ha. Wala siya og skating rink. Amo na ning Coastal Road sa Talumo side. Nindot kayo nga pagka solar light, no? Dako kay siya solar panel. Then makita nimo mao ni walkway nila. And then dunay drainage gamay. Then mo na ning park. Padungad to, then padung pug ngadto sa tumoy. Mabuhat sa Davao City, unya dili mabuhat sa ubang mga syudad. Public toilet diha. Hello. Wow, nangaon sila manggawid alamang na no? Yes. Oh, yep. Wow. Ano inyong ngalan? Bianca. Yo. Ikaw? Aika. Gian? Jiel. Okay, and then ikaw? Nika. Shout out to Ma'am Nika and Hi, Sheena. Mangutana ta diri, dunay maintenance diri sa Coastal Road Plaza. Boss, mayong hapon. Okay ra? Kini siya government property na siya no? Kaning plaza. Ya kamo mo maintenance diri. Adlo-adlo gyud na agi magbantay manilig. So inana mga ka 1 to 3 diri sa dakbayan sa Davao. Pagpakaban lagi sila sa maintenance sa ilahang mga propiedad aron nga ma-maintinar ang kalimpyo ug kaanyag, no? Boss, usa nga lang boss. Boss Ruben, usa sa mga maintenance diri sa Davao City Coastal Road Plaza. Okay. Coastal Park. Boss, thank you. 5 in the morning and then mo close pud siya 9 in the evening. So mahimo ang mga tao until 9 magtambay-tambay, mag-date-date ana. Okay. Pero ang among sa parking 11. 11 in the evening. Nindot no kay wala mo na ngayog entrance nga wala koy bayad no. Basta project ni Tigo. Project ni Digom no. Wala na. Tao. Kahit CR. Kahit banyo, mag CR ka. Kahit banyo. Walay singlon nga mga sinsilyo. Wow. Boss, thank you. Siya kala niyo, boss? Sir Berhel. Ikaw, sir? Esquilio. Sir Esquilio. Sila mo'y security dito sa entrance gyud sa Davao City Coastal Park. Sir, thank you, sir. Sige, sir. Then mahimo ka diring mo park diri sa parking area until 11 in the evening. Mahimo kang mag-standby diri. Although ang kaning park 9 in the evening close na. Wow.
medyo hapon na, mga around 4:30 in the afternoon. Ugma ko pa dayon og vlog. Sayo lang ko ugma. Thank you. All right, we're here. Wow. Oh, sudah ulan siguro. Gawas. All right. More or less mga atop. But this is the room. I have a twin bed, and then good thing is kusog ang ilahang Wi-Fi, and then I have a good brand new AC. Dako nga. We have a bathroom here. Simple, very clean. And then alright, shower. Oh good, nice heater. So basically this is a brand new hotel in Davao. Hop in napon ni sa Ayala, Cebu Business Park sa Cebu. Open last August lang, so bago pa kayo. So Magallanes Rotunda dita ang exact location ani. Mga kawantuti kusuking uwan. But anyway, human naming order saka tas babaw. Kaya mo ako naandad des babaw. Guys, kaway pod. Okay. Right, manihapon ta mga ka-1, 2, 3. Did you know mga ka-1, 2, 3 nga time ko maka-ari o Davao kaon yung ko dito. Lahi gud lang barbecue dito nawa. Lahi ang lasa. Di na ko ma-compare sa Cebu tungkol kay lahi po ang ilaha. Kaon ta. Apo ko'y atay. Kani po do. Isaw nila. Murag pre-preya sa CDO, Steve's. Nade ko diri karon sa bahada diri sa may G-Mall. Ang gusto lang ako ipakita ninyo kana bitong gabi kung sa ka limpyo o kung sa ka safe. Ako din gibili ng akong sakyanan sa hotel kay maglisod mo parking. Naidaghang street food diri kana bitaw mga proben quick. Kunya ako ipakita ninyo kung sa ka kanabang disiplinado ang mga tao nga dili lang patakaglabay. Yang itag mga bugaw. Tanga ta diri sa atbang sa G-Mall atong tanawon ni mga street foods diri. Oh. Oh wow. Juice ko, isod. Sarap di ba? Lami. Lami ayo. Nakabantay ako di mo ko taga Davao, nakabantay ko nga limpyo kay diri. Kamo palang litan kamo human mo kaon. Ilabay gid asa na yung labay. Di agi ko surahan.
Dito man eh. Oh, kay mo na yung naandan no. Mo na yung naandan o multahan mo. Dakpon, na may naandan ninyo no. Okay. Ay mga kami. Dabaw ko na, Dabaw. Basta Dabaw, lahat yung mga Sila no. Okay. Thank you ha. May daga mga street foods dito. Wow. Oh. Boss. Mukutana ka boss. Kamu diri like vendor ana kanang inyong mga waste ninyo nagyon may kabuli yung basura no. Diri sa Davao no. Pero kamo kapalalitan og maghugaw-gaw mo kamo mga vendor multahan mo. Do na may multa. Dakop sa. Dunay dakop. So kamo mismo naanad na mo nga musunod gyud sa kuan. Segregate ang stick ko kamo. Segregate ang stick ug ang silupin. Okay. Thank you ha. Sir. Na ilang mga bligil and like bligil. Quick mga fishbowl. Ari tabi pikas. Boss. Shout out. Okay, welcome. Saan nga baligya mo? Probin? Probin nga Isaw. Butsi. Wow. Boss. Until what time mo rin boss? Baligya? mostly 30. 8:30. Ugma kay kuan ma, holiday man ugma. Oh, wala duty. May paninda. Way paninda ugma. Thank you boss ha. Sa YouTube, ikuan mo, boss. 1 to 3 gawin sa YouTube. 1 to 3 gawin. Kita. Naka YouTube. Sa ako. Oh. 1 to 3 gawin. Oh. Ano pa na? WENS. E-N-S. Oh, kana. Search. Ay, mo siya. Kana. I-click na channel. Sa Facebook na ikuan ka Facebook. Una ko Facebook pero na sa YouTube ako mga videos. Okay. Alright. So waya na tog suroy karon sa kinaibang ilahang downtown gyud. Kanang diha sa Bulton, Bonifacio. Mo gani ilang karaan nga sentro diha sa Magallanes. Atong suwayan og tan-aw og ang mga tao mutultol bagyapon og labay sa ilahang mga hugaw nya. Ato pong suwayan mismo nga kita og safe bagyod ang Davao City. Di lang ko sigurado ha, pero sa kung tanaw mo ning kung street to nimo ni mo ning Magallanes katong gikan-an ako gayud na sa Kulasa Situs Tumoy. Bat nakita lang ko ang palibot to. Tawa. Dunay daghang mga vendor diya, mga street food, lang baligya. Wagi ka di gyud ka kitag mga kayon nga hugaw. Nya ang kana mga nag-ali diha, nagturno diha ka mga multicab, mga pasayroan. Organized kasi sila. Rawa. Di juga kita kadang mga hugaw, mga kawan to 3. Labang ta. Awa. Wagi hugaw. Pwede ba, nagbarog di ko dito. Kung wako masayop, kani dito sa kuwang likod nga building. I don't know kung mao pa bagyapon ning Ateneo di Davao. Kani adto. Abot na dito sa Rojas Night Market. So unsang adlaw ron, Webis. Dunay daghang kasagaran mga ngani. Hello. Mga seafoods. Kain. Kaya Bisaya na talaga yung patron. Ito dire. Hello. So dunay mga buko. Kasagaran dire mga inanaw. Seafoods, barbecue. Hi sir. Hello, may gabi. Wow, so daghang ugma, open yapon mo ugma. Open. Alright, thank you. Holiday night, tinagyan ko ng masawas. Nakayapon mo? Yes. Bibol yapon mo ano? Yes. Okay, unsay oras ni magsugod dire? 5, 6, 5, 6 hangtod
Alas 12. Pagka alas 11, 12, ana? And then hipos na. Yes. Alright. Alright. Hi guys. By the way, mga tanong ko ninyo ba? Ang, siyempre, maligya tanong namin yung mga silupin na itong mga hugaw. Kamo diri, maglimpyo gid mo. Yes, sir. Segregate, sir. Segregate gid mo. Bawal, no? So, panalitan og... Matikit mo. Multahan mo. Kung panalitan og maka... Yes. Lapas mo sa balaod. So, ingana na sila diri sa Davao. So, naanad sila tungod kay dunay balaod. Nya, kuan gyud tinud. Anay nga balaod, no? Oh, mamulta gyud, mamulta. Pila pa yung multa? 500 ang multa kung masakpan nga hugaw-hugaw. First offense lang. First offense, second offense 1 million. Pwede mo ma-hawa. So di na ka blacklist na ka. So di na. So mao na. Oh. What? 1 to 3 gawin sa YouTube. So dunay nala dito. Right. So, taas ni. Padaw na dito. Abunda ko sila ng tuna, seafood. Hi. Ano vlog yan, sir? Sa ipahan ng vlog, sir. 1 to 3 gawins sa YouTube. Sige, pala kita. Okay. Hi, sir. Ako, sir. Tanawan ninyo ang dalan diri. Di gid sila ingon maghugaw-hugaw diri. Doon na sila ilang kaguliyong mga basurahan nila para maghipos gid sila. So inana diri sa Davao City. Wow. Taas pa ni. Di na lang ko magdugay tungod kay apiki ko sa battery. Nagkaroon na. Wow. Apa diri? Abot weldos pikas. Oh, siya iyo diri kanang massage no? Oh, massage. Massage. Okay. So dia massage. Tagpila po nang inyong massage diri? 120 mong box, sir. Back whole body 350. 350. Okay. Sa Rojas Night Market. Adlaw-adlaw mo na diri. Adlaw-adlaw, sir. Okay. Thank you. Napa dito sa tumoy. Ako na bantayan diri sa Davao. Halos ang matag iskina doon na yung mga pulis. Kung makita nimo dito na yung mga pulis, manapin yung mga pulis. Ngayon nasa guardia. Sumo nang safe kay sila no kay kuan gyud. Police visibility. Naa gyud makita niyo sir, sir. Good morning. Atubangan sa akong hotel naara po'y 24 hours ka McDonald's. So ngapis ako. Tara diriot bang. Indot kasi nga location kay at least mag-uwan niya gutomon ka. Nahan ka mga pi. Dali ra. Kana diha og ako masayop mo na ning uyang gurin diri. Makita na to limpyo kayo. Yan na diri ang ilahang Rizal Magsaysay Park. Mga pili mong tana inyo? Yes. Kanang diha part na siya sa Coastal Road no, kanang makita nato diha. Oo. Kanang wa pa na siya gipagian. Wala pa pero sumpay na dito sa kuano padung sa Times Beach. Oo, sumpay. Okay. Ma'am si ngalan nimo, ma'am? Jonilyn, si Ma'am Jonilyn. Sheila. Ma'am Sheila, Jane og si Lizel. Shout out nila. Thank you so much. Thank you. Atong duulon diya sa kuan ng seawall. Tanaw na to ang sumpay sa Davao City Coastal Road. Wala pa daw ni bagi. Sumpay maningad to. Siguro ang gihuwat ani ang Bukana Bridge. And then
Pag open na ang Bukana Bridge, mao na ni maagian na ni. Boss, good morning. Pwede mo tana? Oo. Kabahin aning coastal road ninyo dire. Humana ni siya kaning diri nga part. Wala pa kayo. Sumpayon nun. Ang gihuwat ani ang katong bridge Dito sa Bukana. Bukana. Ug open na to. Lusot na. kalusot na. Asa man na sa taman? Diya marabong kalusot sa kutob diya nang nay Arcastillo sa may kuan sa Lapas pa sa Santa Ana. Warp. Oh, lapas. Lapas pa. Arcastillo. Oh, okay. Arcastillo kay nag-continue na sila dito. Oo. Kung abrihan nila pa gawas na sa Oo. mat. Oo. Kaya nga sisiin yung abrihan na nila. So doon na lang nino. Doon na lang. Doon na doon. So makita na to sila diri ha. Holiday. Holiday magkaroon ma'am no, holiday. Oh, holiday inya alas 6:20 sa Kabuntagon. Makita na to sila nga nangulikta lang yung mo sila basura. Oh, boss. Singalan boss. Shout out boss Arnel og si Jason og si Pablo. Alright. 1 2 3 gawins. 1 2 3 gawins. Boss, ang inyong koleksyon sa basura, yan na ning orasa. Permanente. Round the clock. Maski og gabi. Wala holiday. Oh, tanawa na. So tiyaw mo na mga ka 1 2 3 diri sa Davao City. 24/7 hasta gabi sige ka kolekta. Unya walay holiday. Mao siguro ng rason nganong limpyo kay ang Davao City. Kalan boss. Oh, Pacquiao. Okay. Sir, ikaw mo driver aring garbage truck. Okay boss, thank you boss ha. Doon ay gamay nga merkado diri, mura ba og kalipapa, piapi diri sa Boulevard. Nya ako ipakita ninyo ha, merkado na gyud ni. Merkado na gyud ni. Sudlo na to kadali. Awa. Grabe ka limpyo. Hi ma'am, good morning. Wow. Oh, ay lang mga isda na to. Hi, good morning. Ako na kong ipakita ninyo kadali. Ma'am. Wow. Manglimpyo gid sila. Oh. Boss, good morning. Ako gipakita ang inyong merkado gamay apan grabe kalimpyo. Yes. No? I'm Wow. proud of it nga cleanliness is beautification. Tinod. Angay nga pamarihasan sa ubang mga Yes, sir. syudad. Yes. Tinod. Ma'am, thank you mama. Sir, small but terrible. Helen. Ma'am Helen, sa Piapi Market. Okay. Alright, so mauna. Wa juga makita ng hugaw. Boss. Ma'am. Wala akong ipakita nga ang inyong merkado baka limpyo kayo. Oh.
diri sa dunay roundabout diri sa Times Beach, dapit dool sa may SM Ecoland. Nya karon atuon nato ang Bukana River, kay naa dito ang Bukana Bridge. Hopefully atong maduol gyud ang Bukana Bridge. By the way, ang Bukana Bridge nga part sa Davao City Coastal Road, usa kani ka 4.3 billion, 4 lanes, 6 span, extra dose bridge. Paastila, kamusta? Usa man dia? Ako amigo, shout out. Gawins from taga Cebu jabang. Oh, taga Cebu. Pero nana ko sa Hinatilan mi. hinatilan ka. Wow. Akong lula taga Liluan. Oh. Pilapil, Pipito, Kanyite, panintin Ay, ako. sus, pastilan. Ibo ko hinatilanon ko, brad. Ako amigo si Gawin. Ako si Gawin. Ako sa una, di ba? Oh. Kauna ko ang cellphone, bahulag boy ko si Mua. Sige. Dahil lang ha. Niagi. And then pag-abot diha, mo na siyang sumpay sa Coastal Road padung adto sa Agdaw. O padung adto sa Bukana River apan gi-close pa. So diri ra taman hangtod sa Times Beach Ecoland ang maong coastal project. So again, siguro mga next year 2025 open na ang kinatibuk-an nga 17.33 kilometers Davao Coastal Project. Tara, ato ta sa Bukana. Ang kuan Bolton Bridge, morning bridge nga nilabang diri sa kuan sa Bukana River. Bukana River. Ug padulong ka nga to, bye-bye. Makita na to ang Bukana Bridge. Kana siya, muna siyang giyon ako nga bridge nga sumpay sa Coastal Road. So suwayan na tog naog. Sulod ko dito sa area sa Dapsa aron nga maabot na tutong opening sa Bukana Bridge. Kita na ko ninyo itong kasamtangang gibuhat nga Bukana River. Tanaw na to kung sa nilang nauman. Uyugan na kung Boss Randy, taga diri ba kayo? Huwag ka sweet to diri mga wala dyan ka kay grabe suot-suot. Pakita ninyo. Oo. Mano na siya? Ang Bukana Bridge. Mano ning ang subano kana diya? Oh. So likod aning kuan, riprap. Mano nang Bukana River. Oh. Tung suwayan og palupad og drone. Oh.
3 nga naabot siya na Cebu kanang sa pagbuhat anang si Silix. Sa pagsugod pa lang yun, pagbuhat anang si Silix. Nakatrabaho po siya sa Cebu. No, what a small world. Karon, ipayugan ko niya diri ga drone ko diri sa Bukana Bridge. Alright. So at least karon kibaw na ta nga sige pa rin trabaho ang gikan diri sa Times Beach. Padulong gyud na dito sa kanang Santa Ana Wharf or Ar Castillo nga part sa Coastal Road. And of course, nakibaw po ta nga ang sikreto sa Davao is political will gyud. Ang pagpatuman sa balaod, ang pag-enforce sa balaod, unya ang agresibo nga pagpanguligtas basura og disiplina sa mga Davaoenos. So kita-kits sa next vlog mga ka 1 to 3. Again, this is Gawins in Bolton Bridge dool sa Bukana River. Amping kanunay mga ka 1 to 3.